Ozamis City, Misamis Occidental, ug sa tanong kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta og may adlaw? Ako si Dazzle Humotikson. Kini ang Ozamis Today. Sa ito ang mga headlines. Asinso sa Miss Administration padayon nag-atiman alang sa kaayuhan sa mga senior citizens sa Dakbayan. 8 batch sa Asinso Osamis Livestock Livelihood Assistance Program gipahigayon, panginabuhian sa mga PWODs gipaligon. Asinso Osamis Administration gipaligon pa ang panghagamhanan sa mga kabaranggayan, komprehensibong barangay visitation gipahigayon. Hipis sa kapulisan gipaniguro nga malinawon ang Dakbayan uban sa kooperasyon sa katawhan ug suporta sa Asinso Osamis Administration. Asinso Osamis Schools Christmas Carol ug Solo Singing Contest 2024 magsugod na. Kasaulugan sa Pasko mas ipabibo pinaagi sa musika ug mga papremyo. Mga programa sa Asinso Osamis Administration nagpakita sa tinuod nga pagserbisyo sa mga lideri sa Dakbayan, pamatuod sa paningkamot nga ang matag pamilyang nanginahanglan makadawat sa gikinahanglang taba. Ania ang detalye sa Osamis Today. Asan sa Osamis Administration, padayong nagatiman alang sa kaayuhan sa mga senior citizens sa Dakbayan. Gitutukan ni Bernal Lacson ang maong balita. Ania ang iyong report. Dili kalibod way hunong og padayong gipangga sa Asinso Osamis Administration ang mga senior citizens sa atong Dakbayan nga gipanguluhan ni Mayor Attorney Henry N. Fuentes Waminal Jr. ug sa suporta ni hardworking Governor Attorney Henry S. Waminal ug ni 2nd District Representative Congressman Sanso Fernando Ando Fuentes Waminal, diin gikalipay pag-ayo sa atong mga lulo ug lula ang advance nga pagsugod sa DSWD ka-partner ang Osamis LGU, ang pag-apod-apod sa ika-4 nga quarter sa social pensions nga nagkantidad og tag 3,000 pesos ang matag usa kanila alang sa unang batch sa 8,281 ka mga senior citizens gikan sa siyam ka mga barangay sa Osamis Nobyembre 26, 2024. Kini nga inisyatibo ang nagmalampuson tungod sa panagsuportahanay o pagpaningkamot sa national o local government officials nagpangunahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o House Speaker Representative Ferdinand Martin Gomez Romualdez nga nagtinguha sa paglingi o pagtabang sa tanang sektor sa komunidad ilabi na gayud sa mga senior citizens. Niya kita karong buntaga dinhi nagakatapok bisan ginagmay lamang kini apan gikan gayud kini sa kasing-kasing nga gimugna sa atong national government, si BBM, si Presidente Bongbong Marcos, man usab sa tanang sakop sa Senado o sa House of Representatives. Grasya ni nga gihatag sa atong mga kadaguang nasyonal sa atong pinalangga nga Congressman Ando Waminal nga maogi nagpangulay follow-up dito sa kauluhan ubos usab sa pagdasig sa iyang amahan si Governor Henry S. Waminal. Ug dinhi sa siyudad sa Osamis, walain ang atong gwapito nga mayor sa Mayor Henry F. Waminal Jr. Ang unang adlaw sa sukpin distribution gihimo sa 4 ka mga binyos. Diin si Vice Mayor Simplicia Bibineri ang nagrepresentar ni Mayor Indy ang nangulo niini. Kauban ang mga konsehali sa syudad, barangay officials, Department of Social Welfare and Development, kun DSWD Northern Mindanao ug City Social Welfare and Development Office kun CSWD workers. Ang nahisgutan nga sektor sa gobyerno nagtinabangay
kini aron masiguro nga madawat sa mga senior citizens ang ilang pensyon nga walay kakulian og puno sa suporta sa atong national ug local leaders. Ang unang adlaw sa sukpen payout distribution mukabat sa 2,456 out of 8,281 or 29.65% sa mga benepisyaryo sa Osamis City ang nakadawat sa ilang fourth quarter social pensions. Kini naglangkob sa Barangay 50th District, San Roque, Santa Cruz, Baybay Triunfo, Carmen Annex, Katadman Manabay, Aguada, Malaubang ug Barangay Tinago ang nakadawat sa ilang last quarter pensions. Kahinumduman kini nga programa kabahin sa inisyatibo sa gobyerno alang sa mga indigent nga senior citizens nga walay regular nga pinansyal nga kita, alang sa mga senior citizens nga dili makaadto sa binyo sa distribution tungod sa mga kakulian, ilabi na kadtong maglisod sa paglakaw. Ang matod pa dili angay nga mabalaka gumikan kay personal silang bisitahon sa mga kawani sa CSWD o DSWD aron mahatod ang ilang social pensions. Pinaagi sa mga programa nga susama niini nga maoy pangunang programa sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos masiguro sa lokal ug nasyonal nga panggobyerno nga mga senior citizens sa tibuok nasud lakip sa mga lulo ug lula sa atong syudad adunay pinansyal nga suportang madawat gikan sa gobyerno aron makapuyo sila nga adunay dignidad ug malinawon nga panghuna-huna. Ang distribusyon sa ikaapat nga quarter nga social pension nagpakita lamang sa padayon nga pagpaningkamot sa administrasyong Asenso Osamis katimbang ang DSWD sa pagpangulo ni Secretary Rex Gatchalian na nagtinguha sa pag-atiman sa mga senior citizen sector pinaagi sa panaghiusa sa DSWD, CSWD personnel o lokal nga opisyal sa atong distrito, syudad o probinsya. Kini nga inisyatibo usa ka tin-aw nga ehemplo sa dedikasyon sa administrasyong Marcos o Guaminal family sa pagtukod og usa ka komunidad diin ang tanan labi na ang sektor sa mga katiguangan gipabilhan og suportado nga nagsunod sa mantra nga ang mga Osamisnon ug ang mga misna-misnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Tixo.